Balita update. Usa ka sunog ato miaging bulan April 2024. Og daw ang isa ka minivan type nga multicab human na sunog samtang kumulo og patungas sa may Purok Alubihid, Barangay Poblasyon 1, Villanueva, Misamis Oriental pasado alas 2 karong hapon, April 2024 adtong Sabado. Ikan sa siyudad sa Cagayan de Oro ang maong multicab nga gimanihon ni Mr. Rocky Padirna kauban ang asawa og lumulupyo sa may Poblasyon Claveria, Misamis Oriental. Asoy sa driver sa maong multicab, patungas na sila sa maong dapit og nabantayan niya nga nikalit miaso ang ilalom nga bahin sa maong sakyanan sa may makina og taod-taod kalit kining nagkalayo. Maayo na lang kay iya dayon kining napahunong og paspas sila nga migawas sa maong saklakyan og iyang asawa og hantod nga nagdilaab ang kalayo hantod nga nag-udaw. Aptik pod nga nakaresponde ang bombero sa Villanueva Fire Station, lakip ang responders sa MDRRMO og Villa Alert Villanueva og ila pang naabtan nga nagdilaab ang maong sakyanan. Hinuon luwas ang mga sakay sa maong multicab og medyo misaka ang BP sa asawa sa driver tungod tingali sa hadlok og dali kining gidalas sa mga taga Villa Alert ngadto sa pinakaduol nga balay Tambalanan. Gisuta sa mga fire officers sa Villanueva Fire Station unsay hinungdan sa pagkasunog sa maong multicab og atong pahimangno sa tanang motorista nga mag-amping sa magbiyahe og i-check inyong sakyanan before mo magpadagan. Balita nag-uulat Durong GMTV. Boss, para sa sagbot rin. Hey, naog daw. Dahil na, binaog na. Naog daw. Binaog na, binaog. James. Lagi deh,